Amo alang sa ang Tito Kapitulo 2. Ang pagpanudlo sa matarong tuluohan. Apan sa imong bahin ang imong pagpanudlo ipahiangay mo sa matarong tuluohan. Agdaha ang mga lalaking tigulang sa pagkamapugnanon sa kaugalingon nga magmaugdang sila, mabuot malig-on sa pagtuo, sa gugma o sa pagkamainantuson. Maingon man agdaha ang mga babayeng tigulang sa pagkamatinahoron sa ilang panggawi, dili malibakon o dili mga ulipon sa bino, nga ipanudlo nila ang butang maayo, aron ilang katudloan ang mga batan-ong babayi sa paghigugma sa ilang mga bana o mga anak, sa pagkamabuot olay matinagdanon sa panimalay, mapuangoron o masinugtanon sa ilang masigkabana, aron ang pulong sa Dios dili unta mapasipalahan. Maingon man usab agdaha ang mga lalaking batan-on sa pagpugong sa ilang kaugalingon. Sa tanang butang ipakita ang imong kaugalingon nga ingon nga panig-ingnan sa maayong binuhatan. O sa imong pagpanudlo ipakita ang kaligdong, pagkatalahoron o ang maayong sulti nga dili arang masaway, aron ang kaaway maulawan sa diha nga wala siya'y ikasulting mangil at batok kanato. Agdaha ang mga ulipon sa pagkamasinugtanon ngadto sa ilang mga agalon o sa pagpanghimuot kanila sa tanang butang. Kinahanglan dili na sila magmasuplahon kanila o dili na sila magpangawkaw. Hinunoa kinahanglan magpakita sila sa bugos nga pagkamaunongon, aron nga sa tanang butang sila makahatag og pasidungog sa tuluohan sa Dios nga atong manluluwas. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun o sa mga pangibog nga kalibutanon o sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon matarong og Dios nun dinhi niining kalibutana karon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios og manluluwas, nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanang pagkadautan o sa pagputli alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga mahimong iya gayud nga mga masibuton sa maayong binuhatan. Isulti mo kining sulaw.
isulti mo kining mga butang nga himoa ang pagpangmaymay ug ang pagpamadlong uban sa bug-os nga kagahom. Ayaw itugot nga Adonai magatamay kanimo. Tres na ugma. Ito lamang ang makatagbaw sa tanan kong nga pangandoy manluluwa siya og mananambal. O haleluya, siya ang tanan. Amahan nga langit ng simbahan unta imong ngalan, simbahan unta imong ngalan sa tanang katawhan o Ginoong Dios. Amahan nga langit ng simbahan unta ang imong ngalan sa tanang katawhan, matuman ang pagbuot mo dinhi sa yuta, maingon nga kini gituman dito sa langit. Ihatag ka na mo ang kalanon sa sunod nga mga adlaw, amang gikinahanglan mga panginahanglanon sa sunod nga mga adlaw. Pasayloa kami sa among mga mga sala, mga kasaypanan. Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo ug ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay kundi luwas sa kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. O Ginoong Dios, tagay kami mayong panahon. Tagay kami mayong panahon karong gabi ug mao sa sunod nga mga adlaw. Giyahi proteksyon ni kami karong gabi ug mao sa sunod nga mga adlaw. Itipas ang mga kalamidad, bagyo, buhawi, linog, tornado, wildfire. Ipadulong ngadto, ihapak, ibundak dito sa mga nasod nga wala matuog Dios. Nagtuo nga way Dios, komunista, terorista, artista, pirata. O Ginoong Lord, dito ihapak ibundak dito ihapak ibundak sa North Korea, Russia, China, Indonesia, Iran, Iraq, Syria, Afghanistan, Iran, Iraq, Syria, Lebanon, Libya, West Bank, Gaza, Somalia. Dito Lord, ihapak ibundak ang mga kalamidad, Ginoo. Thank you, Lord. Yes, Lord, salamat, Ginoo. Lord, nag-aampo ko sa mga kabataan. Oh, thank you, Jesus. Oh Lord, nakatabag kami, Ginoo, ang ISIS, Ginoo. Apil o girang ni Putin, Ginoo. Yes, Lord Jesus God Almighty. Panahon na ingat kayo, Lord. Ilay ko ni Kaganoon Diyos, hallelujah. Wala na pong mga kaisunan din ng iba. Yes, Father God Almighty. O Ginoong Diyos. Proteksyonan kami sa mahal. Yes, Lord, Ginoo. Lord, ako na po si PBBM. O Ginoong Diyos, giyahi proteksyon ni si PBBM, BP Sara, mga senador, congressman, governors, SP, mga sangguniang panlalawigan, mga mayor, mga sangguniang bayan, tibuok Pilipinas. Guide and protect them, Lord. Mga barangay captains, mga pro kagawads, barangay kagawads. Lord Jesus, O Ginoo, Lord, Ginoo, siluti ang mga dilaw, Ginoo, nga magbinuang, Ginoo. Lord, kinsa ka ang
agreement sa China Ginoo siluti Ginoo basin si Trillianis Ginoo may nagpigsabot Ginoo siluti Lord si Trillianis Ginoo Lord Jesus God Almighty. Oh, hallelujah, hallelujah. Dalay ko ni Panginoon Diyos, hallelujah. Mga katalunay, Ginoo. Oh, hallelujah. Salamat sa katalunay ninyo na nakaas mo ka naman ka. Panimalay Diyo, niapit Ginoo sa ulit. Oh, hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. Oh, salamat, Lord, sa kanang kaayon. Kung iampon na ko, dili sa Timote, sa dayon sa pagkatiman. Hallelujah. Ginoo, kung iampon, sila si Yes, Lord Jesus. Kawali, panimalay sila Ida University, sila Indesi, EDM, Spray, ng pitulungan ng Marita, Burley, Landing, Rainier. Dalay ko ni Ginoo Lord, hallelujah. Salamat sa pagkamaayo Ginoo. Ginoo Lord, Lord, salamat sa iyo. yung Ginoo Lord, siluti ang China Ginoo, ang mga dilaw Ginoo, ang sabot-sabot sa China Ginoo, bahin sa West Philippines Sea Lord. Lord, salamat. Yan po na po dinos perpiding mga aso niya tanan. Oh, sila pamilyan dandan po ko. Lord, Yes, Lord, Jesus God Almighty. Dalay ko ni kasagalapusan Ginoo Lord. Lord, cover always. Oh Lord, Ginoo Lord, come back, mabalik na di ikaw Ginoong Jesus, ang Nazaret nun. Come back now, Lord Jesus of Nazareth. Yes, Lord, hallelujah. O Ginoong Diyos. Yes, Lord, hallelujah. Siyempre, Ginoo. Lord, alam po ako. Oh, Lord Jesus. Guide, protect us always, Lord. Oh, thank you, Jesus. Ginoo sa akin. Ano po yan? Lord, ikaw ang aking bigay. O nga, Lord, yan. Amo lang sa ang Tito Kapitulo 2. Ang pagpanudlo sa matarong tuluohan. Apan sa imong bahin ang imong pagpanudlo ipahiangay mo sa matarong tuluohan. Agdaha ang mga lalaking tigulang sa pagkamapugnanon sa kaugalingon nga magmaugdang sila. Mabuot malig-on sa pagtuo sa gugma o sa pagkamainantuson. Maingon man agdaha ang mga babayeng tigulang sa pagkamatinahoron sa ilang panggawi. Dili malibakon o dili mga ulipon sa bino. Nga ipanudlo nila ang butang maayo. Aron ilang katudloan ang mga batan-ong babayi sa paghigugma sa ilang mga bana o mga anak. Sa pagkamabuot ulay matinagdanon sa panimalay. Mapuangoron o masinugtanon sa ilang masigkabana. Aron ang pulong sa Dios dili unta mapasipalahan. Maingon man usab agdaha ang mga lalaking batan-on sa pagpugong sa ilang kaugalingon. Sa tanang butang ipakita ang imong kaugalingon nga ingon nga panig-ingnan sa maayong binuhatan. O sa imong pagpanudlo ipakita ang kaligdong, pagkatalahuron o ang